Adunay isa ka anak nga for the first time nisulti siya sa iyang mama, I love you ma. Pero ang lawas sa iyang mama gisulod na sa lungon. Patay na ayang inahan. Ingon niya sayang. Nihilak siya, nagbako siya. Ingon niya dili na makadungog ang iyang mama sa matamis niya nga pagpasalamat o pagmahal. Ulahin ang tanan. Taas kay nga panahon ang nasayang. Nag-uban siya sa iyang mama sa pagkaon, sa pagtrabaho, sa uma, diha sa balay, sa pagpanglaba, magtawag sa cellphone, pero wala gid niya napadayag ang iyang dako nga gugma sa iyang inahan. Sayang. Giingon niya wala man gud daw sila maanad, mataha siya, maulaw siya. Pero karon iyahan nang nasulti nga mahal kay niya iyang mama pero patay na ang iyang inahan. Bisan man lang sa pagsulti, Happy Mother's Day ma, paghatag og espesyal nga regalo, wala niya nabuhat kay wala siya maanad. Sa funeral service sa iyang mama, gisaysay niya ang